labing ubos nga bino apan ikaw gitaguan mo ang maayong bino hangtod karon. Kini mao ang una sa mga katingalahan nga gibuhat ni Jesus sa Kana sa Galilea ug nagpadayag kini sa iyang himaya ug ang iyang mga tinun-an na nagpanuo kaniya. Timing kaining kon kanay kasalrog sa bado. Praise the Lord. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Ang imong pulong Ginoo mao kini espada, hait pa sa espadang duhay sulab. Itugot o Dios ka kaming tanan matagbaw karon sa imong presensya. Ang imong pulong among pagasaluan o Dios ug itugot nga ikaw magapataliwala kanamo. Itugot Ginoo nga ikaw magabusog sa among uhaw, gutom nga kalag Ginoo magatagbaw niini. Among ginaklaim o Dios ang dakong revival niining mga takna. In Jesus name, say Amen. Amen. Hallelujah. Namanay mo katapad ug na siyang nakaati na kagkasal. Dati nakakasal? Yes. Oh. Please be seated. Hallelujah. Smile. Preaching this morning on the subject that says the wedding at Cana. Ang kasal sa Cana. Amen. The wedding at Cana. Kung di ta mamatay, minyo kita. Amen. Amen, Sister Kim. Amen, Sister Chirilyn. Basta di ta mamatay, maminyo kita. Amen, Brother Robert. Sister Jezebel. Nag-brother naman yung po, Sister Jezebel. Amen. Ang kaminyoon, mga kaigsunan, usa di kakulbahinam sa kinabuhi. Amen. Dagang mga nangandoy ani nga moingon sila, siguro kung makauyab ko, magmalipayon ako. Siguro kung maminyo ko, magmalipayon ako. Amen. Praise the Lord. Dagang mga nangandoy ani ngani sa mga post sa Facebook, pag moabot na gani gitawag og mga 25, 26, 27 ang pangidaron, moingon nang mahalin pa ba kako? Amen. Labi na sa mga babae, moabot na gani mog 30. Moabot mo mga 20, Lord kanang gwapo gi Lord. Pag moabot nag 22, Lord kanang balag di kay gwapo ba sa maths, oh Lord. Igabot og 25, Lord bisik kinsa na lang Lord. Igabot og 30, igabot og 40, moingon ang babae, oh maghimaya ka Maria. Giunsa man pagbahin ang uban naghinubra ang amo wa na inabilin. Praise the Lord. Dagang mga mag-uulani, mga kaigsunan. Amen. Ang ilahang gitawag og pangandoy nga unta maminyo sila. Praise the Lord. Ngano man normal ni ang kaminyoon. Amen. Amen. Kay kung way kaminyoon, way pagsanay, pagdaghan sa tao. Amen. Everybody say amen. Amen. Kay kung way minyo-minyo, taban-taban lang. Panay gigo ng nindot ang taban-taban, way gastos ginikanan. Pero dili na sa legal sa mata sa tao, sa mata sa Dios. Amen. Diin midagan ang tao, mga kaigsunan, diha tungod sa kaminyoon. Amen. Amen. O ang Biblia karo nga nagingon nga si Jesus naghimog unang milagro dito sa kasal sa Kana. Amen. So wa gid disregard sa Dios ang gitawag og kasal. Nganuman siya mismo ang nagpasimuno ani. Amen. Iyang gikasal si Adan ug si Eva. Amen. Siya ay nagseremonyas. Way pare. Abi at kabalo ba mo nga ang nganong pinakanindot ang kaminyoon ni Adan ug ni Eva? Sa tanang kaminyoon sila mo'y pinakanindot. Una, gikasal sila sa Dios. Amen. Pangduha, way ugangan. Kaya ang ugangan usay makadagubot kuno mga kaiso. The joke na. Amen. Praise the Lord, the best ang ilang kasal. Amen. Amen. Mayon ang Dios. Og tungod dinhi nga maong hinungdan, ikaw babae, ikaw lalaki, mubulag kasi imong ginikanan, og makig-o mag-usa mo og kamong duha, mahimong usa. Amen. So dito si Jesus Christ pingon diri, gaimbitado siya og ang iyang mga tinunan. Og siya ra ni imbitado niya wa iyang mga tinunan murag mahiubos.
Pastor, may gi-invite kami intaw na ng mga sigoy-sigoy raw, agin may gi-invite. Pero mingon diri kaning kasala gi-invite si Jesus wag ang iyang mga tinunan. Unya nagkataon nga si Maria sa daga mga nagsabot aning scholars maoy naggiya. Ano bang say nga nang dili mao siya ka nang tukon sa mga pagkaon. Oh, siya mo'y sana kanang pinaka-highest ba, pinaka-higher na pinaka-highest sa kanang kaon, no, mamang ana mayordomo ay butang na to, siya nagpadagan sa kasal. Praise the Lord. Siya usa siya sa coordinator, mura siya coordinator, mura pud siya si cook mga kaigsunan. Kay siya ang nabalaka na ay problema sa kasal kung makulangan sa pagkaon. Amen. Di ba? Mayingon gani nga, sakay atong, kay katakan pa sa bisita. Ang atong budget 50,000, panghiluan na lang tani sila. Amen. Na ay lalaki nga naminyo siya sa iyang, gusto siya makigminyo atong bayhana. Ang problema, ang babae, sa ilahang tribo, sa ilahang barangay, halos tanan igsuon. So siyempre, sa babae ginakason dito sa lugar. Unya, aten tanan. Unya, ang laki di man kayo dato. Saong ka nato na nin. Tawag na sila kamay, rin sila budget. Usar ka baka ang ihawon. Unya, tibok barangay ang mukaon. Saong ka kaniya. Na sila hinumduman. Nga naay kusiniro, nga grabe kahimarap. Grabe mo, timpla ba? Sige ni. Di karon pagpangao na, ingon ang kusiniro, ay kabala ka, solusyonan ang imuhang problema. Pagpangao na, mga kaigsunan, o sa kasakong asin, ang itimpla, mga kaigsunan. Karon pagpangao na, iglingkod sa mga bisita, o sa kahungit, talikod, mga kaigsunan. Ingon ang lakinan, kiniigo, kikaigo, kiningatong sudan. Kada mo lingkod, ighungit sa sudan, luwa, talikod, mga kaigsunan. Ingon ang mga dinapit, kining. Kasi nagkuha na ni, nagtimpla ni. Akana, higay na siya mukaon sa iyang tinimpla ron. Patyong ginamo ni. Luwa ay kakaon. Karon gip, padidaan na, ingon ang kusinero, okay, wala. Wa pag-iiban halos mga kaigsunan. Wala na yung mukaon, nakakaon na batanan. Patyong kita ni mukaon siyang tinimpla. Sabi niyo mga igsud, paglingkod, sige, ako na ikaon. Nakananan ako mga kaigsunan. Nagkuha pag siya asin o sa kakaltix. Sa dinikaon siya gatuslo pag siya asin mga kaigsunan. Grabe gid kay marat mga kaigsunan. Amen, nahinumdum ko na apoy pasiaw nga. Wa gid maiba ni ang sudan kay mag-announce man na. Oh, mga una, di ba naman natin announce ba sa mga, okay, palikuro ng mga sponsors, mga ninang ug ninong paunahon. Di karon pag-abot sa kasal, tugtog na. Ning announce naman ang kanang kuan pagpang arrange na mga kaigsunan, big announce naman ning gitawag og announcer. Siya, okay, tig pangauna na nang kinasal, ang hilo, iandaw na diha. Ginangaon mga kaigsunan. Nga naman ang mandays kusinero ang hilo mga kaigsunan. Sabi nila ang hilo na ipaandam. Ang hilo, iandam na di. Ang hilo mo ingaan sa kusinero. Praise the Lord. Mao gini kasagarang problema sa kasal. Amen. Hindi itong tatuluha pa itong manguli mga kaigsunan. Praise the Lord. Kailangan mag-isip ka unsay imong ipakaon. Amen. Di ba? Kailangan mapatagbaw ginanimo sila. Pagkuha o kisiniro si Angelo para di mahurot ang inyong handa. Ang hilo, yan daw, ang pagkaon. Praise the Lord. Ang hilo din pangalan. Pero sa akong nakita nini nga kasal mga kaigsunan na sila'y problema. Praise the Lord. Maunang si Maria ang inaan ni Jesus physical. Mingon siya, wa na'y bino. Tanawang tao kinsay duulog mahutdak. Ginoo. Amen. Wa na'y bino.
Mao nang salamat sa mga pagkulang nato, mga kakulangon sa atong kinabuhi, mga problema kagulanan, wa gitay laing padulngan mga kaigsunan. Ang source sa tanang mga butang kaila si Maria, gaway malisod alang sa iyang anak. Amen. Wa na sila solusyon. Nga naman sa kasal mismo diha nahutdan og bino. Now, mga igsoon, para masamtan na to, sa una, ang kasal, at tulo ka adlaw. Tulo ka adlaw kumbira na. Maunay kasal sa Jewish. Muna, kung maminyo ka sa unang pobre-pobre ka, ay nalagid, take-take. Tulo ka adlaw, maunay kasal ginila, mga kaigsuunan. Tulo ka adlaw. Buot pasabot, ang handa. Alisway, nahutan sila bino. Ang bino pod nila, dili nang makahubog. Oh. Kanang grapes na nga puga, largo na siya mga kaigsuon. Mao na ilang imnon. Amen. Kaysa diyang sikag kaon, sikig inom mga kaigsuunan, healthy ang imong lawas. Ang grapes is good for the heart. That is why, naagid kanunay mga kaigsuunan sa kasal ang bino. Bino nga grapes. It's either green or red grapes. Iyon nasabtan mga igsoon. Sa kaminyuon dapat naagyod ang bino. Good for the heart. Praise the Lord. Kaysa kaminyuon kung wa ni, unsaon na lang mga kaigsuunan. Ang bino mo ayos kasing-kasing mga igsoon. Hallelujah, mauna sa kaminyuon. Basta naa ang bino mga kaigsuunan. Naa ang grapes, hallelujah. Naa ay makaayos sa kasing-kasing mga kaigsuunan. Ang kaminyuon, nindot kaayo basta naa ang bino. Amen. Usay masakitas mga istorya, usay baylo ang istorya tungod kay nay bino. Wala. Amen. Hello. Amen. Hindi man na pwedeng sa imong giminyuan pareha mo gusto. Hindi man na pwede. Pareha mo gusto pagkaon. Dili. Amen. Pareha mo gusto sinultian. Dili. Pareha mo sila. Oo. Pareha mo sinultian. Dili man na pwede. Naagyo differences. Amen. Amen. Amo si Teresa daghan mig mga kapariha. Mga gusto na mo. Pero naami mga differences. Mga kaigsuunan. Na ay iyang magustuhan, di na ako magustuhan. Pagkaon na si ganahan giga ako, di ko ganahan. Amen. Kanang ang hindi niya ganahan, kanang taong man, kay mangatol siya. Hindi mga tuloy. Buhion. O kabuhion. Ako, habab magkong taong. Amen. Nagi mga differences. Muna usay, di magkasabot, Brother Billy. Masutin. Usay, di magtingugay, pero kay naaman tayo bino. Amen. Good for the heart. Amen. Hallelujah. Monang naagyod ang bino sa kaminyuon mga kaigsunan. Hallelujah. Nga naman hupayon ra ang atong kasubanan mga kaigsunan tungod sa bino. Amen. Miduol siya kang Isus. Mingon si Maria nak, wa na'y bino. Unya, ongoing pa. Grabe pang kinananay mga kaigsunan. Nak, wa na'y bino. Yung inyo masabtan ba si Jesus murag binastos gid ang tubag sa iyang inahan. Sa iyang gingon, babae, sa may labot ko, wa pa moabot ang akong panahon. Inyo nasabtan mga igsoon? Amen. Babae, unsa may labot ko, wa pa moabot ang akong panahon. Si Jesus Christ di mag-apil-apil kundi siya paapilon. Amen. Hello? Sa imong pag-eskwela, di siya mag-apil-apil kundi di mo siya paapilon. Amen. Sa imong negosyo, di siya mag-apil-apil kundi di mo siya paapilon. Amen. Pero sa wa pa miabot ang akong panahon, dili ako'y gisugo nila, wa ko nila giapil, ana, nga dapit, gidapit ra ko aron mo kaon, apan wa ko nila dapita, aron mo himo, mangandam anang mga butang. Doon mo sa imong problema kang finansal, kaya wala po giapil ang Diyos sa atong finansal. O sa imong problema ta sa atong kaminyon, kaya wala to giapil ang Diyos sa atong kaminyon, apan ko giapil ni mo kanunay ang Diyos. Ginoo, dapat manginlabot ka sa akong relasyon, manginlabot ka sa akong pag-eskwela, manginlabot ka sa akong negosyo, Ginoo, sa tanang mga butang, manginlabot ka. Amen. Amen. Ang Ginoo mga igsuhon,
Sa tinuod lang, digid sa mapahimuslanon. Amen. Di sa mapahimuslan. Kung kanus-an mo hatagan siya panahon, una pa siyang uliho. Umuhin ka, Lord, kaya rin ako ni, di na siya mamugos. Di kaya maka. Pero naagi panahon nga moabot. Nga manginahanglan gid ka sa Dios. Amen. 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 Bituol si Maria. Mingon siya, nak, wa na bino. Apan miingon si Jesus, babae, unsa may labot nako? Wa pa moabot ang akong panahon. Wa mahiubos si Maria. Amen. Wa sa masuko sa iyang anak. Kabalo siya nga iyang anak. 100% ka tao, 100% ka Diyos. Amen. Apan mitalikod siya, miingon siya sa mga sulugoon. Bisan unsa iyang isugo, buhata. Amen. Bisan unsa iyang isugo, sunda. Amen. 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 Miduol ta niya, ganaatay panginahanglan. Apan naa siya'y kondisyon, mga kaigsunan. Sunda ang akong mga sugo. Kung gusto kang panalangin, sunda ang pulong sa Diyos. Kung gusto kang kadagaya, sunda ang pulong sa Diyos. Naara sa pulong sa Diyos kung imong sundon o mahimo kang mapanalaningan. Amen. Hallelujah. Ingon sa whatever I say, do it. Usahay mga ison sa tarong pagkaistorya ba? Ang katuramang sayo na itong sundon. Diba? Kanang sayo no niya, murag masibo sa atong masibo sa atong prinsipyo. Pero dili gani sibo sa atong prinsipyo. Hello? Amen. Amen. Maingon din nga, buhatan na Brad. Ha? Di kay ko kauyon na oy. Sister, buhatan na. Sister, maghatag ka sa imong kanang ikapulo sa imong offering. Hoy, problema na pastor. Sister, magsuot ka ginana. Ha, apil pa din na. Hello? Come on. Usahay, mamili na tabas at sugo. Pero ang giingon ni Maria, bisag kung sa iyang giingon, sunda. Amen. Amen. Nganong atay panalangin? Nganong di ta enjoy sa atong pag-alagad usahay kay wa na to sunda unsay tanang sugo sa Ginoo. Amen. That's right. Amen. Men. Mo giingon sa usa ka anak ba? Ma. Pila man day sugo gid sa Ginoo. Ingon na yung anak nga sa 10 commandments na po ragid ang sugo sa Ginoo sa Old Testament. Ingon na nga anak, labuan pa din yung Ginoo man. No? Nga anak, mas daghan pa magkagsugo kaysa sa Ginoo man. Panghugas niya, laban niya, daghanan ni mong sugo, malabuan man ni mong Ginoo. Ang Old Testament, na sila'y major commandments. Katong na po, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat. Mao to'y mga major. Pero kung imong istadiyan, na ay dagang mga sugo, may tungod sa pagsimba, may tungod sa paghalad, may tungod mga kaigsuunan sa pagbuhat, sa kabubuton siyo, dagang mga sugo. Amen. Di maurot mga kaigsuunan. Amen. Kung ang usahay kung dilita, gitawag kong andam sa pagsunod. Watay kasing-kasing masinundanon mga kaigsuunan. Di ata magka-problema sa atong pag-alagad sa Ginoo. Amen. Amen. Kaya kung nangalagad na lang tanga, di ta magpabuot. Ay na lang pangalagad. Sabi po ka, Pastor, stricto po naman. Tinaw na. Kaya ang pagpangalagad sa Diyos, na maging magbuot sa tuwa. Amen. Amen. Mao gani mga alagad, suway ko no, panrabaho. Ikaw magbuot sa imong amo. Oo. May nga amo. Trabaho dito dong. Ha? Trabaho. Ikaw pa'y amo, ikaw pa'y manugo. Kisa man dihay. Amen. Tama. Hello? Amen. Amen. Nga-apply ko kuan, nga-apply ko panrabaho. Unsa may mo apply? Waiter. O sige, ako may boss diri, sundon ko mo. Dili, ako waiter ko. Ako sundon. Di na pwede. Balik. Praise the Lord. Good example. Pastor, pwede ko magpasakop diha sa iglesia diha, Pastor. O pwede na kayo. Pero ako sundon, Pastor, ha? Mayabag ka. Kapay mo ko yun. Ako ni pagpangalaga
Diyos Ginoo. Alagaron ti ka Ginoo pero ha, tubag ako sa akong pag-ampo ha. Sunda ko sa kong isugo ni. Hoy, Hoy, kinakalitan ka. Patay. na ay to pastor sa una mangwali siya. Tingong ko nung pastor nga kanang na may mga sa kaunon kay yang kuan ibilin ra niyang kabayo. Moingon ko nung pastor nga, pastor, Ginoo, bantayan niya ni akong kabayo ha. Pag abot mga kaigsuunan sa Igbaw, ingon ko nung pastor nga, ibilin nila mong kabayo dito kasi may nagbantay siya, Ginoo. Ginoo mo ni mo para bantay ang Ginoo. Ang bata mga igsuunan, nimba siya. Simba niya, naman siya ibay. Waman siya kadina. Sige siya tindig-tindog sa gawa simbahan. Eh nang pare, Dong! Ama ka Dong! Ingon din ang bata manimba lagi yung tako padre. Unya! Doon makamisod. Hapit na rin ba magsugod ang misa? Ingon ang bata mo. Lagi magbantay sa bahay padre. Ibili na. Pagabantayan ra na sa Espiritu Santo. Nagbata, sigurado ka, Dre, lagi bantayan ra na, huwag mga awat na. Di karon ingon ng pagsimba na, ingon ng pare. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo maana kaninyo. So, ng bata, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, kung maging niya gilito kay Espiritu Santo, niya sige magiging sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo siya. Naabot tayo ng Espiritu Santo kung ito ipabantay sa bahay na ako. Naaman ng Espiritu Santo ako ang mag-ipabantay sa kumbay. Deklarang bata. Praise the Lord. Usay mga kaigsuna ng Diyos. Imo na itong sulugoon. Amen. Dito, magluan. Yes, pwede ta makapangayo sa Diyos. Kaya ng saad. Apan atong timanan nga kita ang unang musunod sa Diyos mga igsoon. Dili ang Diyos ang musunod kanato sa kang mga lagad na sa Ginoo. Dapat atong iampo sa Ginoo, Lord, tagai kog kasing-kasing masinundanon Ginoo. Lord, tabagi ko Ginoo nga musunod sa imong kabubuton. Dili sa akong kaugalingong kabubuton Ginoo. Sunda kung unsay iyang isugo ganin. Praise the Lord. Hallelujah. Siguro kining mga tinunan, kining mga sulugon, nagatubang na sila dito. Unsa may imong ito, isugo, Jesus. Mingan si Jesus, punaw tubig ang tadyaw. Amen. Ang tadyaw punag tubig. Yes, man. Di gid ay, Sister Bernadette, di ay gusto sa Dios nga sa ato mga pagsimba di ta mapuno mga kaigsuunan sa balaang Espiritu Santo. Hallelujah. Gusto sa Diyos ka mapuno ta kanunay. Gusto sa Diyos mga kaigsuunan, hallelujah, nga kanunay tang matampo sa iyang presensya. Maunang natay mga pagluod Ginoo. Kang bawa ko puna ko Ginoo. Di ko mo gawas diri nga dapit kung di ko mapuno sa imong presensya Ginoo. Puna ko kang bawa ko Ginoo. Aron muli kong malipayon, muli kong madasigon, muli kong Ginoo nga adunay kainit, adunay kadasig sa pag-alagad. Hallelujah. Isultihan ta mo daghang nakasulod sa iglesia. Apan di makasulod sa presensya sa Dios. Amen. Amen. Hello. Amen. Daghang mga daghag rason ang tao nga manimba. Hello. Amen. Amen. Di tanang naa sa simbahan nakakonect sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Naway ubang sige lang hinutok sa mga. Ayun ang pastor. Amen. Una-una dahil layo na kayo mga kaigsuunan. Hello. Amen. Okay, kalingawan na rin ang pastor magtanaw. Disngagag ilong nito pastor. Praise the Lord. Kuyog ng yawa o ang Ginoo ko no. Istorya ra na ba? Inga ng yawa. Ginoo. Mas daghan pa kong tao kaysa sa imo. Inga mo ba? Mas daghan ang alagad ko kaysa sa imo. Inga ko, tinuod ba giga na? Yawa ingon ng yawa, sigurado. Kuyog ta. Pag abot dito sa buwangan, ingon ng yawa. Nakaimo di.
Sa pula, sa puti. Lantaw-lantaw Ginoo. Bitaw no, wagi ko'y ako. Nakaimo diya. Oh. Si pamalikas na yung mga hupong ni si sigarilyo, nakaimo diya. Yan na Ginoo. Malasa gid na kuya wa no. Yung nayawa, di pa na mao. Ato ta. Kuya ka po dito. Ato gidaan na po niyang Ginoos diskuhan. Kasi nayaway dito ba di Robert po. Ingon nayawa, nakaimo diya. Tanaw ginuso dito, nagsinayaway. Si unsay gibuhat, nag-inom, nagsigarilyo, ingon na Ginoo. Malasa gid na ko yawa. Dugay na sige panghambog ang yawa, ingon na Ginoo. Wa pa di pa ko pildero yawa. Ato tag simbahan. Gida sa Ginoo ang yawa mga kaigsoon ng simbahan. Na Ginoo, nakaimo di yawa. Ingon na nang yawa. Na. Ingon na nang Ginoo, na di. Na. Asa man? Si katagal lang natugan na ako na. Amen. Inumdum ko istorya kibuloy nga. Kanang namatay ko no ba? Dito na sa atubangan ni San Pedro. Ang pare ug ang driver sa taxi ba. Pag-ingon na, oh, Senyor San Pedro, asa man may padulong ani? Ngadain ko no ang Senyor San Pedro, ang pare, ikaw padre, adto ka sa impyerno, ikaw driver, langit ka. Iyon ang pare mo na bali siguro. Ako na mo na may impyerno ani. Ingon si Pedro pa-explain na rago ko. Ako sa ba? Sige ko misa dito. Ako na may impyerno. Niya ang driver no sige nag-drive taxi mo ni malangit. Ingon ang si San Pedro pa-explain na rago ko padre. Ikaw God, sa dihang magmisa ka, ang manimba mga tuog, manggo. Oo lang, paduka si Pedro kay dagan kagigiyahan nga para matuog. Oh, niya nga nung tayo si driver, wa man ni wali-wali, nga nung malangit pa ni. Alangan, grabe man ikakaskasiro mo drive, tanang mo sakay, magsigi magpangamuyo, ginawa taon dilin taon na disgrasya, ginawa ka kusog. Maunang, tagan ka inisiyag, gidala, aron malangit. Igsakay sa taxi, grabe, magin mo padag. Ginaw-ginaw tao, tas ayaw mo sa mga sa. Ginaw, dilin tao, ma-accident, hindi tao madisgrasya. Oh, di sa tanang, mauna mga kaigsunan, miingon si Jesus, punon ang tadyaw. Kinahanglan sa itong pagsimba, mapuno kita. Amen. Amen? Di kay maginuktot igsoon sa simbahan, igawas sinuktot po. Amen? Dahil padong sa simbahan, magsigyaw-yaw, iguli, igyaw-yaw sa po. Kung naman ang kinabuhi, aing tao na pamupuli, ala. Pero nindot kayo ng bisag magulano ta sunod sa simbahan. Apa na puno ta sa presensya sa Ginoo. Ikawas na to sa simbahan. Glory to God. Salamat sa Ginoo. Maayo ang Ginoo. Gano man natuhop ka sa presensya sa Ginoo. Napuno ka sa tandog sa Ginoo. Amen. Puna ang tadyaw sa tubig. Amen. Hallelujah. I don't know kung unsay gihimo pa ni Jesus. Apan, for sure, iyan hindi panalanginan. Iyang giampuan mga kaigsunan. O ang naitabo sa diyang gitilawan. Hallelujah sa mga sulugoon. Gitilawan sa leader mga igsoon. Hallelujah sa pagpangandam. Ilang natilawan nga grabing lamia sa bino. Amen. Wow! Amen. Bot pasabot. Basa na ang Diyos sa imong kinabuhi. Ang tapang mahimong tamis. Ang problema mahimong kalipay. Ang kagulaanan mahimong kadaugan. Hallelujah! Basa na ang Diyos sa imong kinabuhi. Ang mga bati mahimong nindot mga kaigsunan. Ang mga parat mahimong tamis. Basa na ang Diyos sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Muna maingon si David, God turned my mourning into dancing. Ang Diyos balhin sa akong pag-agulo dito sa pagsayaw. Kabalo mo mga igsoon, basta na agad itay problema niya natas Ginoo. I-transfer na sa Ginoo sa kalipay. Amen. Amen.
Ang imo pong testing, basta naa ka sa Ginoo, i-transfer po na sa Ginoo into testimony. Tama. Amen. Hello? Amen. Mahin ka mo, Lord, problema gikain ni ron, pero igabot, igligid sa panahon, maodi ay itong nahitabo. Amen. Kinaaday plano ang Diyos sa akong kinabuhi. Mauday itong na ato problema. Kaya mauday na ikabubuto sa Ginoo sa akong kinabuhi. Kaya basta mabuo lang ta sa Ginoo mga kaigsunan. Hallelujah, basta mga lagad lang ta sa Ginoo mga igsuon. Sultian ko ikaw. Ang imong kalisod, imong kaharuhay. Ang imong pati nga butang mga kaigsunan. Imong nindot na sa Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Ang tubig ihimo niyang bino. Ug ang nakatilaw na lamian sa maong bino. Praise the Lord. Unta ingon ani ang atong pag-alagad. Kung naay makatilaw sa pag-alagad, maingon kanindot ba ay aning pag-alagad. Kung naay atong i-invite sa simbahan, makaingon kanindot ba naning atong pagsimba. Hallelujah. Kung natay madala diri sa iglesia, makaingon kanindot pa ay sa inyong pag-alagad. Dapat ingon ani mga kaigsunan ang atong pagsimba. Dapat ingon ani ang atong kinabuhi. Amen. Amen. Pero kung makita sa ubang mga tao nga masamot silang kaparatan sa ilang kinabuhi, wag ilami. Amen. As a pastor, moingon ko ninyo, dapat mahimutang panalangin. Yes. Praise the Lord. Di ta moingon nga, tao ramang gugo. Di ka tao na ka espiritu, espiritu pud ka. Amen. Amen. Praise the Lord. Tao ramang gugo. Uy. Dapat makita sa mga tao nga blessing ta. Amen. Sa Manila pagkaingon nga, nindot gid ang pagpangalagad sa Ginoo no. Kung di ta mahimong panalangin. Amen. Amen. Kisa pa may makuyog mga kaigsunan. Kisa pa may maaghat sa pag-alagad. Kung wa ta mahimong good example. Kamo na mga Pentecostal ay mga tagas lagi buhok, tagas mo pugdila. Maritis ma. Di ba? Kusog lagi mo hallelujah. Ikawas kusog ko pud manginatay. Hello. Amen. Tanang maingong naigo ko. Para magi mo angkon. Naigo sila. Praise the Lord. Amen. Dapat pa mahimong tang panalangin ba? Amen. Kaya huwag man ta magpa-pretend rin nga tarong ta. Amen. Sa simbahan niya sa gawas na mo, nga yabag ka itang dagko. Hello. Amen. Inyo haran ni hinumduman ako mga wali. Amen. Makaingog mo, pas tinuod gid itong waling Pastor Wilby. Eh, magano? Wa ko ta magduwa-duwa diri. Amen. Praise the Lord. Tayo nyo glain nagsabot, wa mi migastong kwarta. Yes. Merkulis ug Domingo aron magduwa-duwa lang. Amen. Wa ko magsigwali diri Merkulis ug Domingo mga kaigsunan aron magduwa-duwa lang. Amen. Langit ni atong tuyo mga kaigsunan. Amen. Among gikalipay mga igsoon nga makita punta nga naning kamot ang mahimong tarong at tubangan sa Ginoo. Mahimong ang panalangin sa katilingban. Mahimong ang panalangin sa mga mata sa tao mga kaigsunan. Wa tabi anhi aron magdula-dula lang ni ani aron mo sunod sa Dios. Aron mo sunod sa Ginoong Jesucristo. Amen. Hallelujah. Ang tabang na himong tamis. Ang white timpla nga tubig nga gisulod sa adyaw na himong tamis. Amen. Amen. Dapat ingunahan ni mga kaigsunan ang atong pagpangalagad sa Dios. Hallelujah. Magkadugay, magkatamis ang atong pagalagad. Magkadugay, magkadasig, magkadugay. Hallelujah. Magka-excited ta, magkadugay, magkainit ta sa pagalagad. Magkadugay, makita sa mga tao na nahimo na tang panalangin sa ilang mga mata. Hallelujah. Amen. Ug sa diyang pagtilaw. Praise the Lord. Higo pa. Katamis pa ni. Pagkalami ba ni. Usa na-enjoy ba gimos pag-alagad sa Ginoo? Amen. Hallelujah. Kasi may Hallelujah. magwan ko mga lagad, wanong ko magkalis at paitang ginabuya. Ingon ang Biblia, "Oh, see and taste Amen. that the Lord is good." Amen. Hallelujah.
tanawa og tilawi pagkalabi nga ang Dios maayo. Amen. Amen. Dapat mga kaigsunan, bisag na ay mga kusukusos, mga problema, kusukusos, mga pagsulay, mga kaigsunan. Apa na ito nakita ang kalami sa bino, mga igsuon. Hallelujah. Habang nakita nga ang Diyos nagapabuhat sa atong kinabuhi, mga kaigsunan. Hallelujah. O gigunaan na ang atong pag-alagad. Amen. Lastly, ato ko sa conclusion. Pagtilaw karon sa unang nakatilaw, gitawag niya ang pamanhunon. Moingon nga, sa atong tradisyon, iunag yung dalit ang tamis. Ang pinaka-the best nga bino. Unya, pag mapulaan na tong mga special nga dinapit, isunod na tong wa na kailami nga bino. Now listen ha. Ang ilang mindset, iuna ang lami. Sunod ang di na lami. Hello? Amen. Mao gini mindset sa kalibutan ba di Robert? Pahimuslan ang lami. Bahalag bati ang unahan. Pero lahi sa Dios. Bahalag maglisod o magantos. Amen. Kalipay sa unahan. Amen. Bahalag lupuson karon, magantos karon. Apan sa sayod ko, sa dapit langit nun may puloy-anan ko. Sa dapit kamon, hallelujah. Kabalo ko, bisang dagan ko gilikayan, bisang dagan ko mga problema, kagulanan ng pagsulay. Apan sa unahan nini, mauwang kadaugan. Mukatawa raw niya ko sa unahan, mukatawa raw niya ko. Inugabot sa panahon, mukatawa raw niya ko. Amen. Hallelujah. What is, ako din balikon, what is 80 years compared to eternity? Pag niyabag sa imong ginabuhi, pagpahimulo sa kalibutan, tanang lami, tanang tamis, tilawin ng kalibutan. Baile, disco, inom, bisyo, bisan unsa. Ang pangutana, ikaw manana. Hello? Amen. Munang sa imperno at unay panagkakot sa mga. Tingon ni Jesus Christ, alaot ka tong mangadto dito sa kalayong nagdilab. Nawalay pagkapalong. Bisan na mga ulod, mga paglatay sa ilang mga lawas kuway pagkapatay. Alaot ka to mga taong ilabay sa kalayo kasupre. Hallelujah, mao tong mga tao nga giganahan og nindot sa kalibutan. Mao tong mga tao nga giganahan og mga pagpatuyang sa kalibutan. Kalipay diri, katawa diri, kalipay didto. Bisan asa barkada diri, barkada didto. Papan didto sa impierno, sa kalahian magakagot sa ilang mga ngipon. Bingon ito adunay pag-agulo adlaw ug sa gabi. Apasultihan ta mo sa mga tao nga mikaon sa tabang. Hallelujah, bisan di kayo nindot, bisan ay paglutos na problema na pagsulay na kagulanan. Apan ningon dito nindot na niya sa langit. Bulun bulawa ng atong pagalaktan. Hallelujah, hallelujah. Iyang pagapahiran ng atong mga luha dito sa langit, mga kaigsunan. Okay lang yung positive bawan, matag Merkules mo simba ka. Okay lang matag Domingo mo simba ta. Mag-antos ta sa pagsimba sa Ginoo. Hallelujah, bisan way mo ba nato apan sa unahan. Hallelujah. Sa unahan lagjutay adunay katambi sa bino. Sa unahan og jutay adunay kalipay dito sa langit. Kalipay maanggon ko, lunlun bulawan ang akong pagalaktan, ang akong mga luha pahiran sa Diyos. Come on, hallelujah. Okay lang magpuyo, hallelujah, nga way pagpatuyang, way kalipayan din kalibutan. Apan sure ta sa unahan sa atong padulngan adunay langit. Come on, in the Holy Ghost.
Ghost. In the Holy Ghost. In the Holy Ghost. Harabasata. In the Holy Ghost. Mga panindot ang tanan.